Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ivy, 22 years old, single, taga Talamban, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga katul-katul nga nitubo sa akong lawas. Aron ni sabtan, sugdon ko sa diyang confident pa kay ko nga kuhaon og miyo sa mga liga sa isig ka sityo sa among barangay. Ingon ini ang mga panghitabo. Ivy, hapit na mong liga sa among sityo ha. Ikaw gyapon namong kuhaon nga muse. Sige pa, ngano gong dili. Pantay ha. Dini ka namo ha kay nagplano beto sila genre nga kuhaon daw kanila. Aw, malibaran na ako. Ana ba? Mag-muse-muse ka, unya naman kay kagidi ha? La, si mama. Madara man gud nag-concealer good. Tulur gani na kabuok. Ano nga mas sa taon ka mag-amping anang panit ni mo? Uy, Ma, wag gid ko kahibaw asin na ako nakuha. Murag pinaakan man niglamok ma. to ko gipalit nga ointment dito. Pahiri na, mintras layo pa ang liga. Basin pa dig maayo ra dayon na. Okay ma, salamat. Kawaw gid ako amiga, uy. Consistent gid ni siya sa pila ka tuig apil gid sa Muse. Ani mga ligas basketball sa mga sityo-sityo dinhi. Mag-inilugay gud kada team. Grabe sad kaayo ka, ka-supportive niga. Kay tinuod man sabgud, uy. Sure ball na gid kang daog ba? Dili lang ta magpakampanti no. Kibasig na pa mas maayo na ko, girl. Sus, humble kay uy. La, uy. Ngano man yung katul-katul sa akong legs, uy. Mura magigrabe, uy. Hapit na rin pa ang liga. Unsaon man ako? Makita gid ni ba nga gikagid ko? Madalang ka ni concealer. Wow, congratulations, friend. Balag dili ikaw midaog. At least you've tried your best. Lagi. Pero bitaw, uy. Ngano di, uy. Ngano di kaganihang murag dili man ka komportable mo paso. Friend, na-conscious ko sa akong katul-katul sa legs. Maoy di ay. Pero daw, kaya na, uy. Mas kwapa pa masagkas midaog, good. Day. Naon sa man nakadaghan man ng kagid nimo. But lang ani pa, uy. Tulo pa panunta ni kabuk ato niya. Nidagan man noon yung maayo. Bali na oy. Kalain ba tanaw na? Ikagid naman ka. Pa. Arte na kay ka. Nawadan ko ganang mo gawas day, uy. Ngano, good. Mas nidagan ang katul-katul sa akong legs. Lain kang tanawon. Makapawagtang sa self-confidence. Hala, ngano ka na, no? Ay, but lang sad lagi, uy. Bisa kada gabi na akong gipahiran og ointment. Wa man gihapoy effect. Bisan untag mo arang-arang na lang ba pero wa man gyud day. Hala no, sa ato pa, nawat ng ka-flawless sa mong skin. So, di na di ka makamyo sa sunod lika. Murag anak gyud day. Nawadan gyud ko ganang mugawas sa amo tungod aning akong kagid sa akong legs. Nga bisag gipahiran na nako og ointment, wa gihapon mawa. Wa ko'y nakita nga kaayuhan. Ug nakabantay ko nga mugara gyud ang iyang katul magabi. Gusto man ko magpa-check up og dermatologist bahin ani, pero wa man sad ko'y kwarta para pa-check up maong nag-self-medicate na lang ko og nisuway og bisag unsang klase sa ointment. Pero hangtod karon, walang gihapoy kausaban. Hangtod nga nangasamad na lang. Hangtod nga na nasa nihagad na ako nga ila kong kuhaon og Muse. Onya. Boy, pasensya na gyud kaayo ha. Pero mo balibad lang sa gyud ko karon. Nga naman, siya nga sad uy. Tungod lagi ani, Uy hala. Nalaghan lagi ng kagid sa mong legs. mao gani. Magpakaayos ako ini boy ha. Sige, Ivy. Pagpakaayo yun ha kay sayang mong panit oh. Salamat sa concern boy. Ay, kauga pa sa akong tutunlan oy. Sakit pag yun. Hayag naman di ay. Mubarog na ko. Mubangon ako og imnan ko ni og tubig be. Be, nangako no, be.
Uy, Ivy, kadaghan ba puti-puti ang sod sa imong bakbak, uy. Dapit sabay alingag-ngagan yun, oh. Unsa ma? Diin man na ni mo makuha. Kanya, sa may migawa sa imong pag-search dihas Google, ha? Herpengina daw ma. Unsa? Unsa man kuno na? Ambot ma uy. Wag gyud ko kahibaw diin ko ni makuha. Mas nabala kapag gyud ko kay tibuok lawas naman hinuon nako ang natubuan. Ako mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana. Posible ka ha nga herpengina ning naa sa akong baba? Unsa may tambal ani? Connected ba sad ni sa mga katul-katul nga nitubo sa akong tibuok lawas? Ikaduha pangutana. Diin man ni nako nakuha. Kinahanglan ba kog antibiotics para ani? Unsa man sang klasiha sa antibiotic? Ikatulong pangutana. Kapila na ko ni suway og lain-laing klase sa ointment. Doon na ba mo ikasuggest na ako nga mas epektibo, pero dili lang kaayo mahal? Gustuhon man ako nga magpa-derma ko, pero amang ko'y kwarta para derma. Ikaupat o katapos ang pangutana. Unsa man kay nakatrigger ani nga pag-una, gamay naman unta kay ni, pero karon pwede namang daghan na hinuon. Doon na ba ko'y angay likayan nga klase sa mga pagkaon? O basin doon na mo ikasuggest nga proper hygiene ako? O baka kinahanglan kong doon na i-consider nga level sa product nga akong gigamit sa akong lawas, especially sa mga sabon? Palihog, labangi o tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Ivy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na ko si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karmadawa. Ako motambag sa mga problemang punto medical, kay usam na ko ka medical doctor, psychological, emotional, o behavioral, kay usam na ko ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam na ko ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klaseng pamaagi, unsahon sa padala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran. Official Writers Page o dali ba sa mga buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik ni kahuman ani nga pahinumdum. Dawa, si IB, 22 years old, single, taga Talamban, Cebu City. May tungod kini sa iyang baby. Mga nabati na itong sa drama, no? Talamban, Cebu City. Unang pangutana ni IB, posible ka ha ang herpangina ning naa sa akong baba. Unsa may tambal ani? Connected ba sad ni nga katul-katul nga nitubo sa akong tibuok lawas, no? Kining herpangina, I'm not sure, IB, kung mao ba din iba sa book ng herpangina. Kung bagtuo lang ha, mao ni siya mong gitawag og hand, foot, and mouth disease. Herpangina, no? Kuha ni siya, kining virus ni siya, viral ni siya. Kunya, manakod raman contagious, kunya, common siya sa mga bata. Common siya sa mga bata. So, siguro na yung pasabot, kung herpangina mangganip sa akong usabon, viral ni siya, niya, contagious, no? Contagious ni siya. Ikaduhang pangutana, diin man ni nako makuha. Kinahanglan ba po antibiotic para ni ani? Unsa mang klase sa antibiotic? Sa ako nang ginaingon, viral infection ni siya. So, kung viral, dili kining hand, foot, and mouth disease, dili ni siya kinahanglan og antibiotic. Kaya sa may antibiotic, patyon sa antibiotic nga virus man ni siya. Mas bahog masakop man ni siya sa kining gitawag namo og enterovirus, no? Pamilya ni siya sa enterovirus. So dili ni siya mapatay og imo siyang imnan og makausa pa antibiotic. Alright, ikatulong pangutana. Kapilan nako misuway og lain-laing klase sa ointment. Do na ba mo ikasuggest nako nga mas epektibo para dili lang kaayo mahal. Gustuhon man nako magpaderma pero wala ko'y kwarta para magpaderma. Well, naarabang ka sa Talamban IB, no? Nabiya tayo skin clinic diri sa Mabulo. Kung wala tayo budget, nakagod sa government kay skin clinic, man na sila yung mga doktor niya, kung matanawan ng yung problema. Pero
for the purposes of discussion, musuggest lang ko nga pwede naman mo di siya mga ointment nga pahid na kaning petroleum jelly, pwede na siya, or zinc oxide. Papinggan sa butika, palita ko petroleum jelly, ma'am. Mo na imong itapahid dia, maarang-arang gyud imong giingon nimo nga katul-katul dia, no? Pero mas maayo gyud nga kuan kining muduol ka og usa ka dermatologist sa makausap pa akong ingnon diha sa Mabulo Skin Clinic, ha? Do ra man na gikan sa Talamban kailan kag sika sa kailan kag jeep muhunong ka. Abaga do ra nang landmark naman ang skin clinic din sa Sugbo, no? I think everybody can balok asa ng sa Mabulo Skin Clinic o Cebu Skin Clinic, ha? Okay? Ikaw pa ito katapos ang mga tana. Unsa man kahay nakatrigger ani nga pag-una gamay raman to kayo. Pero karon perti namang dagdahan na noon. Doon na ba angayang likayan klase sa mga pagkaon o klase or doon na mo ikasuggest nga proper hygiene ako o kaha hinanglan kung dunay consider nga level sa product na akong gigamit sa akong lawas, especially sa akong sabon. Sa akong ginaingon, contagiously siya, no? Contagiously siya. Para dili ni siya magkatul-katul, pero sabi magkatul-katul na ni siya, you can take an antihistaminic nga medication. Antihistaminic, meaning to say, para sa mga katul-katul. Sa may example sa antihistaminic nga, kung may numduman nga, pwede nimong maimnan. Kaning cetirizine, or may brand name na is Verlix, no? Or diphenhydramine hydrochloride or Benadryl. Pwede na ganun mo mainom, na? Kunya, maglikay ka o mga acidic ng mga pagkaon o salty nga pagkaon o kanang pagkaon bitaw ay nga daghang kayong panakot, ha? Maglikay ka na. Na pwede ka mainom o kanang mga bugnaw nga mga ilim nun nga bisag ice water or kanang mga gatas ba ron nga bugnaw, ha? Ako malikon, maglikay ka ng mga acidic ng mga pagkaon o mga spicy o kanang daghang kayong panakot ng mga pagkaon, na? You can use coconut oil diya sa imong skin rashes, pwede mo na ipahid diya, ha? Ako nang ginaingon, contagious ni siya. Mapasa na gikan sa katao, pinagi sa close personal contact, ha? So hygienic, hygienic ka o maglikay yung anang maka-experience na yan nga dili magduol-duol sa makita nyo na aning hand, foot and mouth disease, ha? Dili magkising-kising, paghugging or basta mga close contact, atsing na siya daw, bumubo mo, palayo ka, kay matakdan ka, no? Kaya kung na mga butoy-butoy diha, ayaw siya kung kay posible nga, ang iyang fluid, o siya makatakod, ha? Ng mucus, fluid diha, no? So kung sakit-sakit na niya, you can take a non-opioid analgesic, posible ibuprofen or acetaminophen. Ako nang nag-iingon, mas makasapa, duham ning kaklase atong analgesic, kay non-opioid, simplified by acetaminophen or ibuprofen, or katong grabe rin tayo, which kailangan na nagulog ka ng prescription sa doktor na naiisto, ini mga opioid analgesic, kanang grabe na kayo nga sakit, ha? Pero I don't think so, kailangan ka na ng oxycodone, tramadol, or morphine, ha? Panahimo naman tingali og acetaminophen or ibuprofen or paracetamol or mefenamic acid, pwede rin na siya, ha? So muna ako ika-istorya sa mong problema. Hygienic na yun ka, ha? Panang ka ng limpiada rin yun ka, nga sa makausap pa, kung naagyo kay tayo, mangita agyo tayo, makaadto ka og skin clinic para makita na nila, ha? Kung man bayad diha, siguro ka magaling sa barato ra kayo. Alright, kasabot ka sa kong explica ni IB nga sa libuan, millions ka naminaw sa problema, programa karon kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko kami diri sa RMN sa 2HP sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Assalamualaikum sa atong mga brothers and sisters ng mga Islam ngadto sa abroad nga mga naminaw nato, no? Musta naman diay dugay na ko ka-greet ni Melanie Kimpan Albero o ni Winnie Rose Huros, no? Diya sa Pinungahan, no? O mga taga Kantauan, no? Bago ba itong nag-fiesta din mga taga Kantauan, no? Kung naging kita, no? Kaya nalimtan ako ni greet na si Ma'am Clara Tapangan, AJ Sasan, Rene Sasan, Marlon Ragasa, Carding Tantiado, Pita Altes, Herman Altes, Michael Turipil,
O si Merlin Lapot, musta naman niya akong silingan diya sa Kantawan. Alright, so until the next time, hasta la vista. Bye-bye!